Pati nang mahal sa gasolina ron ba no? Lagi. Ano man nang mahal man gasolina oy? Lagi ko ganahay kuwasing ano kay di nang tagalakaw-lakaw anay. Pero yung mahal na gis gasolina gyud. Gani ako gibili na kong motor ako pero mahal ay kuan ako gi. Hey! Grabe lang. Kuan niya ba ila Edgar gani? Nagtaas ang gasolina dahil no? Sa pilang litro da. Kuan ya. Kuan na 85 na. 85 na. Oh. Sa kuan na tag 80 kay diri iplitihan to ang pabukid mo nang 5-5 sila. Balaka koron ba kay Ano man? Daghan pag gasolina ni imong motor pre? wala kay ko ganahay kuwasing okay way gasolina. Patiglaan mo gud akong iya bro nya. Layo kay laha. Uy, Di mo ato ta ko ila kuan ba diya sa babaw kay baningil kog utang. Baklay lang ko kay ay magasolina. tama. Wala ka ng motor. Ano eh, wala yung karta gyud basta mahal di gyud ma-afford ang kantidad sa gasolina gyud. Ating gasolina ay. Gani ra rin mo dire? Niya ro isa kay minon sa Mayo ani kay plano na mo mangwa mig kuan ba unsa ni mamalit na ng bike ani. Mag-bike mo? Kay di magsilbi. Sa kalitro nimo wara. Ako baklay gyud ko padlong ani pre. Bike na lang pre para sabay tanyo tanan. Problema na ko ron pre kay karon akong sa abot laag sa akong uyab. Nya nagpaabot na tayo mong uyab ron. Ati pa layo ato ila sudlonon kayo. Mahal kang gasolina ay sundua ay. Gasolina naglibog ko ba kung uyab ba ka ani o gasolina. Mas importante nga. Matulong mo siya kanang may gasolina. Siya din yung patubilon pa sa mong motor. May man. May ko kuno lalaki ba ko. Kana lang. Pero Ano ba? mula sa kus babaw. Ha? Mula sa kus babaw balag layo, baklayan lang ginako kay ang kuan ba, di man gud sila mamayad og utang gud. Ako na lang mo singil. Sige. Wala dyan. Wala may gasolina gyud no? Nani gasolina pero makasundo gud ni dito ang problema pabalik ba. Uya, di ka magdugay. Sige. Wala man gyud, no? Lagi sige. Wala lang ako, wala may gasolina lang. Wala lang ko pre. Sige. Nya ako pre. Asa naman akong uyab, oy? Ang sabot man meto ganiya, sundoon daw ko niya diri. Ya dugay kay udto na kayo. Naglagot lagi ko mauli, magi ko ba? Taon-taon na kong pinaabot diri, wa gid. Asa naman tong tawhana to? Alas 10 ang sabot. Ya karon abot na alas 11 wa pa. Ang tawanan ni kisa kay ato-ato ni dito. Ako rin nila yung chicks ba? Duda ko yung tawanan ni. Lagot lagi ko ron. Sige to magmay tong tawanan ron. I-chat na siguro na ako no kay kapoy po kayo paabot dari mauduhan ta dari upoy pa diud to. Chat na lang ako be. Pagdali diha kay inig maabot og alas 12 muuli nako. Wow. Ay nato ang tuwa pre ay. Mahal kang gasolina. Masuko bulagan ta Isang pa pre igor mo sakay ng babae pre man ikaw pa yung gasolina, ikaw pa yung mo libre ako na di na ko natuon ay. Tinuod man igo ra gyud mo sakay puding mga babae no. Di mo share na lang mga nara pang tubil di gyud ay gahay Igor kayo. Lalo mga kuan di kayo ba? Mga babae ron ano mga babae ron igor ra mo sakay. Kabalom kuan ba sabot. Bulo kuan Nya madugay tag sundo kasabaan pa ta. nani. Mura bag sa yung gandalan budanan nila. Tulang sana ko kay say oras ra mga alas 12 na Ang mahal sa gasolina ako na di ko natuon ay. Ikaw man ang uyaban na gol. Bilang tistingan last na ni nakong sundo niya kung Ikaw na ran man imo. bilang ko nga way klaro gyapon di nako. Kung sana ko kay Ay na to ang tuwa. Bulag kaya panwana. Kung sana ko Sige, ambil. Tama ka? Ha? dili ra ka. Tama ta pong ubos ron. Sige. Kita ang taon niya. Sige. Nag-reply ba? Dugay ka makareply ng tawhana. Oy! Dugay man lagi kayo lagi. Ini na ra ka dire. Oy! Nanong karon pa man kang alas 10 atong sabot? Nga alas 11 naman ka niabot. Ikaw pa'y sundoon ba? Ikaw pa'y mo reklamo. Ako kadayunon, jud kay ko ganihar ko sig paabot nimo dire. Kabalo man ko nagsabot ta. May problema pa ko ba? Nangita pa ko pang tubil. Sabot na madaraanan na nanganda munta kadaan. May man kakaigo ra ka mo Di ba sakay. yan man paabot mo dire? Lalim nang mangita po kang tubil. Sana ko oras pinaabot rin man kay nakay motor. O na motor ang itubil. Sige ra ba kag sakay ultimo mo tubil di ka Hindi mo na mo tubil. nakakaroon, mamuy na ka. Alam man pati sobrang man po ka. Hindi, nabtan pa ko ni mo dire. Hindi na ta mo dayon ay. O sige mo dayon. Hindi na mo dayon oglaan. Hindi na mabuta mo dayon. Basta, sapot ko, nilaay ko dari, hinaabot nimo. Di ka mo dayon yan napalaw na ko dire. Isa ka litro akong gitubil Sabi ha. ka, naglain dito eh. Kasi pang
mangitag lain. Namita naglain ito imong motor diha. Tinduhay na abot. Kung naguna-una punta ka sa kuwag, unsa ko pinaabot diri nimo. Aguna-una po doon ka. Hindi Nangita. pa jud ka mo reply, textan ka, chatan ka. Wala ko nagdalag cellphone ba? Naguna-una po doon ka nga na problema pa ko dito pangita Nagchat na lang gasolina. unta kadaan sa kuwa dito sa inyong balay nga di ka kakuan para di pa ko magtagpag paabot diri. Dili lali mangita gasolina ba? Una-una tag 85 Kung lang. ano man ko ana pero ni-inform lang unta ka ba. Kaya napalaw ko diri sig pinaabot, ug wa ka niabot na di mangunsa ko mampas mo ko diri. Maldita kay ka, may rabag mo amot ka Di bisag man ko na sa minalita ka nag-inform, nagkuan naman ko sa imuha. muambag na lang ka bisag isa ka litro. Sige ra kag sakay motor. Ay buy-buy ay. Wa mo ko na Gusto moy boy. ko na nimo ikaw mo ko na-offer ng laag-laag. Wa mo ko na moy boy. Ang ako ba ko? Kuan po doon ka, musabot ka. Karon na Tigaya. tong sabot nga di na po ka mo dayon. Ikaw daw papabuton diha daw pila ka oras. Di At ka least, na ko. at least niabot ko. Umagaw ka sa akong sitwasyon god mao nang mag anak ka. Di gani ka kay nakamotor-motor ka diha waray kayo init. Ako dire. Oh, unsa ni oras alas 11 na hapit na mag alas 12. Hapit na paniud to. Apoy init aning lugar ninyong Ay init. bagnutan kaayo. Tos mga tagsumpok diri bisag katol-katol. Bitong upir-upir kag laag diha. Tara na. Di lagi ta magdayon. Ina ko mo dayon ba? Naunsa naman eh, nga ni adto kay ko diri kay mulaag ta akong gasolina, tapli ko. Kung di ka mo dayon, ay easy to. Ano pataplan mo ko nimo ana? Iya magud nimo. Di lagi ta magdayon. Unsa kay adlaw ron? Merkulis ron, karon ra akong pre nga Ay, ugma mag di ay, Sabado na lang ta, Sabado. Kay free po ko Sabado, pero dili ko diri mapasundo sa balay ko at sundo Ko diri magpaabot-abot, matagam na ko nimo. Sabado na lang atong exact date jud nga lakaw ta, malaag ta. Reserve lang na imong gasolina diha god. Ha, pwede ka mabiyahe-biyahe di ay. O gani, nagasto na akong isa ka litro. Unya karon mo uli ko nga basiyo walay karga. Nagunsa ko diri tinanga, nagpa kalas-kalas og gasolina. Sabado na lang gani, ay pud kalas-kalas po di man na mahurot ba? Mahurot isa ra ka litro. Gatipid taon ta. Pati kuan. May manang diri kasundoon. Ano dito pa mo? Kayo lagi kayo, masig dugay na bugi ka mo sipot. Yang dito sinyo ha, isa ka Sa litro. balay di ay. Di ka balik. Sus, ay, balik. I-full tank na eh. Full tank. Kwarta be. Ay rabag muhatag ka. Sangan mo dayon ka dili kay mulakaw na ko. Sabado na lang gani ta maglakaw, Sabado di makakasabot oy. Mulakaw ko biyaan yung karon diri. Ah, magkamulakaw. Uli ko. Sabado na lang ganito, ay po siglaan po na po na turturot po na yung gasolina po. Maglikray mo ba kag di ko mo hatag. Tara na ba? Di lagi ta mo laag, di lagi ko mo dayon. Sabado na lang gani. Tara na ba? Di lagi uli na lang sa dito. Puyo na lang sa dito, pangandam daan para Sabado. Para pa Sabado plaster na tanan. Di na magsiga abot-abot ba? Balay ko sundo ha. Kaning kamot po nga makaambag kag panggasolina di kay sige Oo. nag ako. Small ipuntang na lang ko na daan imong motor ko sa ning kamot panghurnal sa dito ba. Para itupin na mo na imong motor. Palaw-palaw kanimo ang kalas. Lagi ko maglaglag na po ka. Ayo.